Dali ang bata. Ayun mo. Dali mo. Nasa mo yung kuwan dali. Video asa. Wala, nag-school. Dili mo niyan to, dre. Ika predeng. Sige na pa, dito kang dito. Dito ka tapad Axel, ka dili makuha sa kuan. Sa Tapad ka ninang dito ba? sa inaw. Dili kamay. Dali mo. Kaya mag-picture man. Dali mo ka Picture. naman. Sa picture kaninog ninang. Dito be, dito be. Pwede mo kaon. Sininong, sininong. Sige, magkamputan no niya ato itong atong ulo niya atong presensa atong una dito sa ato ang kagagawon ato ang Ginoo no sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Maayong adlaw Lord. Una-una magpasalamat kami sa mga pagkaon nga gihatag sa nagsuporta Lord. Daghang kay salamat. Daghang po kay salamat sa mga pamilya nga ni karon og kinsa pa man ang moabot karon tuto ka mo kasing matag-adlaw Lord sa buntag mo to magabi uban ni kami kanunay no ang mga pamilya nga nakaron og bunyag karon sa mga apo nga si Cedric i-bless kami tanaw og pabusog kami sa pagkaon mga hantod sa pag-uli na mundo o sa pag-uli sa mga bisita ug sa mga padulungat ng i-bless sa lalod ani kami karon nagpasalamat uban ni kami karon adlaw Lord sa among pagkaon. Umani kami sa pagkaon, umani kami Lord. Salamat Lord sa pagkaon ni magyatag ng tambusog kami, bless og health kami kung alam mo Lord. Subulig sa akong apo nga si Cedric Lord. Napay maupot namin na sa Milda o sila mama yun. Una sila tayo ng anak. Tinitanan among gipasalamatan sa bugtong mong anak na si Hesus Kristo, ang bugtong anak na itong Ginoo. Sa ngalan samahan sa anak o sa Espiritu Santo. Amen. That's it. Picture. picture mo. Picture. Sige. Ano ng bata mo? Ilog sil kang bunbun sil. Ikaw kuan. Atras ka gamay mang. Asa ko maatras? Tama naman na. Selfie. Apil pi. Milben, asa Milben? Teka ko na po dito mo. Pundo. Okay, ready, 1, 2. Ready, 1, 2. Ang pagkaon mo, hindi, mapil. Ready, 1, 2. Cha. Ready, ya. Ini bang. Ready, 1, 2. Ready, 1, 2. Ready, 1, 2. Ayan, ready guys. Samlami. Mga una. Sige na sir. Hindi natin yan. Dili pwede mag Facebook live. Ben.